Okay, mayang mudto na usab kinatuntanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayang mudto Philippines, mayang mudto world, mayang mudto universe. Adi na pud kita mga higala nining atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Aboy no adlaw na usab karon nga Martes, no? Pizza utso na kini sa bulan sa Agosto tuig 2023 o padayon kita mga higala sa ato nga mga buhatono ni ining kamugtuhon. Ambido ato dahil nga timbayaw usab ug maayong udto ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager sa estasyon DYWC, si Father Rama Ata, ang ato usab nga mga kadagkuan no sa Katolikong simbahan no ato ang sa Diocese of Dumaguete, si ang ato ang episkop ang ato ang Vicar General no si Monsignor Glenn Corsiga, ang atong mga kining Episcopal Vicar sa South District si Monsignor Marino Ibo, sa North District si Monsignor Albert Erasmo Bohol. Gingano siya ang ato ang Vicar General si Monsignor Glenn Corsiga, o niya ang atong Episcopal Vicar usab din ha sa may isla sa Siquijor si Monsignor Larry Katubig. Ayan, no? So may mudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga ana agyud kamong tanan sa kapiskay sa panglawas, walay ubo, walay hilanat, walay sipon, walay salabad sa ulo, pero naginhawa pa. No, kani ang uban mong higala wala naging sipon na, wala naging maglabad ang ulo, pero wala na naginawa. Joke. Okay, no? So, ari kita mahigala sa ato ang Saint of the Day. Of course, ilado kay mahigala ang atong Saint of the Day karon. Siya ang magtutukod sa Order of Preachers. No? Kana bitang gitawag nato sa in English og Dominicans. No? Dominicans. No? Bueno, ang atong Saint of the Day karon mahigala mao si Saint Dominic. No? Natawo kini siya ni atong 1170 ug namatay ni atong 1221. Unya usa kini siya kakatsila mahigala no taga Espanya, nya ordained priest na itinerant preacher, fought against Albigensians heresy, purist no unya kining successful as an itinerant preacher according to gospel values. His fellow preachers gradually become a community, and in 1315 he founded the religious congregation which was later known as the Order of Preachers or Dominicans. No? So karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Santo Domingo, or in English Saint Dominic. Abi na padayon ta manghigala ato nga timbayaon ug mayong mudto ang atong mga lay ministers. Abi doon ay moingon mahigala laymen. No dili na sa laymen. Lay ministers. Ang tawag nato niya na extraordinary ministers of the Holy Eucharist. Wala lang sa taroy si BCP News mahigala kay no one man diri ako ang sa man ako to nabutan kining tigulang na ta mahigala. Kini pangidad-idaran na tawa nagutay kalaki. Dali ra kay mawani ni ato ang mga butang. No, kagabi nag-record pa ko sa radyo. Karong buntag nga wala man. Sige lamang. Di lamang ta magproblema na. Ang problemahon na to nga maluwas ta. Nga makasulod tas gingharian sa langit. Abi na mahigala ari kita sa una nato nga lecture lessons karong adlaw. What are the 4 Bible steps to spiritual formation? What are the 4 Bible steps to spiritual formation? Number 1, pagtudlo. Kanang gitawag na itong teachings. No? Kung unsay matarong aron pagtudlo, ang Biblia ay magamit na to pagtudlo kung unsay matarong aron matumong ang atong huna-huna sa mga mayong plano. Muna usa sa mga lakang manghigala nga mapurma kita spiritually, no? Purma kita spiritually. Number 1 is pagtudlo, no? Pagtudlo kun unsay matarong aron matumong ang atong hunahuna sa mga mayong plano. Number 2, pagbadlong. Mabadlong pud ito sa Biblia manghigala, no? Daghang kayong uban nga tungod sa Biblia nakabasa dili na mo inom, dili na mamai.
dili na maglibak no? Tungod sa ilang nabasahan sa Biblia, no? Gimagiyahan ang atong hunahuna aron dili kita makabuhat og dautan. Tandugon ang atong konsyensya kung unsay ang atong konsensya kung mupaingon na sa pagbuhat og dili maayo. Ay ano? So pagtudlo, pagpadlong. Unya, number 3 is pagsaway. Sa to pasawayon punta kung magsigi tagbasa sa Biblia mahigala. Sawayon ang atuang kuan. Sawayon ang atuang mga daotang buhat aron mabag-o ug dili na kita magpakasala pag-usap. No? Nya number 4, matudluan pud ta unsaon pagkinabuhing matarong. Sa laktod nga pagkasulti, ang balaang kasulatan mo'y mugiya kanato sa pagkinabuhing espirituhanon. Okay, klaro ba? So that is the 4 Bible steps to spiritual formation. Okay, klaro. And the next topic, ano na ba'y babae nga anghel? Tato, no? Nakakita ko daghan mang pambabae na apoy lalaki. Ang tubag ni ana, angels are spirits. They are genderless. Ato pa kanang atong makita nga mga representations sa kining mga anghel. Actually, bunga ra na sa huna-huna sa mga mga painters or ano man tungod kay angels are spirits and spirits wala na sila'y lawas. Espiritu gani, mabitaw nang gitawag og espiritu kay walay lawas. Ya kay wala lawas, wala pud sila'y gender. No, they are both siguro, no? They are both kung genderless ka sa ato pa, wala pwede ra po kang babae siguro ka, lalaki ka basta kay wala kay gender. Muna sa teachings nato, no? Angels are spirits and they are genderless, no? Sa Mark 12, chapter 25, kay kun ang mga patay, banhawon, ug mahisama sila sa mga anghel sa langit, ug dili na sila magminyoay ang mga lalaki ug mga babae. So dili na magminyoay ang mga lalaki ug mga babae kung tuan na tas langit. Ngano man, espiritu naman ta, we are genderless. Ano ba? Genderless. Okay, another question. What are the $7? As question at topic na to may higala, no? What are the $7 of Mama Mary? Unsa man ang 7 ka mga kagulanan sa atong mahal nga Birhen? Number 1 is the prophecy of Simon. No, katubitang tigula nga iyahang gipanag na ang bata nga ug ang kaguol sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing, no? Kay atong basahon sa Lucas kapitulo 2 bersikulo 33-35. Unya nanalangin si Simon kanila ug miingon kang Maria nga inahan sa bata. Kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tawo sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tawo ug tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang hunahuna ug ang kaguol sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Sa ato pa usag yun sa mga kagulanan sa mahal nga Birhen ang pagkasayod niya nga sus mag-uul man dahil ini nag-uul po lamang siya no? Number $2 o Mama Mary yang kagulanan, the flight of the family to Egypt, no? Katubitang nahibawan bitaw nga namabdo siya kana bitaw magmabdo siya unya ig kuan niya kana bitaw sa pa ha adili katong natawo na ang batang Hesus unya nagplano si Herodes nga patyon, no, the flight to Egypt kato budlay sa to kay makagol sa jutong pormaha kay bago pugo kang nanganak, no? Ikaw ba oray kanang uban gani dugay gani kay makabakon nya kanang Egypt ug Israel sigon sa ako ang bana-bana murag layo gyud na layo gyud na nya tiaw nagikarga ra siya og kilobitong gamay kaayong kabayo ang gitawag nila in English og donkey, no? Di man po na horse kanang donkey o ko kita personal ana pero kita ko sini
gamay na siyang kabayo nga murag lati nga taas og dalunggan. Muna gipasakyan ni Mama Mary paingon dito sa Egypt. No, dito sa Egypt unya kining bag-o pa siyang nanganak. No, usa to sa mga kagulanan sa mahal nga Birhen. And number 2 is the loss of Jesus. Number 3, the loss of Jesus in the temple. Katong itong nawala ang bata dito sa templo. Nya ila ra po noon nakaplagan. No, number 3 nga kanang kagulanan sa mahal nga Birhen. Unya, number 4 is the meeting of Jesus and Mary on the way of the cross. Katong nagpas-an na si Kristo sa iyahang cross, unya nagkasugat siya ni Mama Mary. Dili lalim to sa mahal nga Birhen. Kay tiyaw bagot, no? Nag-imong anak ipapas-an og krus kay ilan sang anang krusa, guol gito siya kaayo. And the fifth dollar of Mama Mary is the crucifixion. Sa diha nga gilansang na gyud sa krus ang iyang anak ug namatay. And number 6, the taking down of the body of Jesus from the cross. Katubitong gipakanaog na gyud ang patang lawas atong Ginoo sa gikan sa krus. Katong grabe itong kagulanan sa mahal nga Birhen. And the last is when Jesus was laid on the tomb. Sa diha nga kining ang batong Ginoong Jesucristo gilubong na gyud dito sa katakumba. No? So all of these constitute the $7 of Mary. And then of course, ato uning pamalandungan, no? Nga unsa pud di ay gyud tayo ang papel sa atong mahal nga Birhen sa atong kaluwasan, no? Nga naluwas man kita ni Kristo, tungod sa iyang kamatayon sa krus. Pero nakaambit sa kasakit ang iyang mama, no? Nakaambit sa kasakit ang iyang mama, si Mama Mary, tungod kay wala man gyud inahan nga malipay nga nagantos ang iyang anak. No? So, ang ubang mga laing relihiyon, sayon-sayonon rabing taon ang mahal nga Birhen, wala sila masayod nga dako kay gikatampo ang mahal nga Birhen sa atong kaluwasan. Okay? Bino, din na lang una kita kutob. Wala lang sa tayo CBCP News, kay nawani ang ako ang... by the way, ang pinaka-highlight yun sa atong mga balita karon mga higala, ang kuan yun, ang World Youth Day. No? Ang mga mensahe sa mga kuan, mga mensahe sa mga obispo o labi na gyud ang atong Ginoo, ang atong Santo Papa nga miingon siya nga be not afraid, no? Ayaw gyud mo kahadlok. Gina na mga batan-on nga naman tungod kay sometimes sugod ini kalibutan na sometimes do na tay mga kahadlok unsay tuwas unahan. Pero kung ato ra gyung isentro ang atong kinabuhi kang Kristo, come what may, pasagdan ra ang Ginoo ray mahibalo nato, okay ra gyud po, no? Kay kita gyud na magyud mga fears na mga kahadlok pud ginagmay kun unsa ito ang naghulat nato dito sa unahan. Pero kung isentro ra gyud nato atong kinabuhi ni Kristo, unsay mahitabo, okay ra, usaha man nato ang tay mahimo. Wa man tay mahimo og sa pinulungan para sa mga pare, wa man tay mahimo sa anak. Sa ato pa ato na lamang isalig kang Kristo ang tanan. No mo nang niingon si Pope ngadto sa itong mensahe niya sa last part sa datong August 6 katong culmination mass, ang iyang mensahe, ang pinaka sa tinagalog pa na ang pinakabuod no sa iyaha nga mensahe, be not afraid. Ayaw gyud mo og kahadlok. Abi no, dinhi na lang una kita kutob. Ako lang hapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, no? Manamilit daw sab kaninyo og manalangin kanato ang Dios nga makagahong tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!